ang dalan sa krus. Subay sa prinsipyo nga gitudlo sa konstitusyon sa balaang liturhiya sa Vatican II, kami nagatanyag dinhi ug usa ka bag-ong hanay sa pagsaulog sa dalan sa krus. Usa ka inilang debosyon sa mga katawhan nga bililhon kaayo alang natong mga matuuhon. Ang mga estasyon sa krus angay ampingan aron motunong dili lamang sa pagtuo ug mga naandang debosyon sa simbahan, kundi li usab nga kini mahisubay sa Biblia ug sa liturhiya. Dinhi sa bag-ong hanay ang napulog upat ka mga estasyon nga gisugyot alang sa pag-ampo ug pamalandong, adunay ligon nga basihanan sa Biblia. Sila gibase sa Paskuhanong mga kaagi ni Kristo nga gisaysay diha sa sugilanon sa pasyon ug pagkabanhaw sumala sa mga tagasulat sa Ebanghelyo. Ang hanay nga gitanyag dinhi sibo kaayo sa liturhikanhong tradisyon sa Semana Santa ug nagasaulog sa tibuok Paskuhanong misteryo sa pasyon ni Kristo sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Gilauman nga pinaagi ni ini kita matabangan o magiyahan sa insakto nga pagsaulog sa dalan sa krus dinhi sa pagsaulog nato sa Semana Santa. Ang unang estasyon, ang katapusang panihapon. Nagasimba og nagadayig kami kanimo o Kristo. Kay tumunod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Sa pag-abot sa takna, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles. Ug miingon siya kanila. Dako kayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo, nining panihapon sa pangilin sa pagsaylo, sa dili pa ako magantos. Kay sultihan ko kamo, dili gayod ako mukaon ini, angtod nga mahimo kini didto sa gingharian sa Dios. Unya gikuha ni Jesus ang kopa, ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon. Duwata kini ug bahina kini ninyo. Resultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom niining bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas niya kini ug gihatag kanila nga nagingon. Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo.
Buhata ninyo kini agi paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kopa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon sila. Ining kopa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Landong. Magpasalamat kita sa Ginoo tungod sa dakong diha sa Eucharistia. Gituman ni Jesus ang iyang pag-alagad sa paghatag ug kainit ug kahayag. Alang kanatong tanan. Dinhi lamang nato masabtan ang kahulugan sa Emmanuel. Dios uban kanato. Muadto kita kang Jesus ug mupuyo diha kaniya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, nga nagapuyo uban kanamo, nangamuyo kami ni ining sakramento sa imong lawas ug dugo. Himua nga pinaagi sa pag-ambit namo sa imong kinabuhi, nga gimantala ni ining pan ug bino. Makahalad unta kami ngadto sa among amahan sa langit ug usa kagugmang tiunay. Makahalad usab unta kami ngadto sa among mga kaigsuunan ug gugma alang sa kabulahanan sa imong gingharian. Ikaw nga nagapuyo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kaluwi kami Ginoo. Kaluwi kami Ginoo. Amahan namo, nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Pinunualuwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kini maulakum lawas, lakum
Ikaduha nga istasyon. Ang pag-antos dito sa tanaman. Nagasimba og nagadayig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Milakaw si Jesus, ug ingon sa iyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa mga olibo. Mikbuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa nahiabot na sila didto, miingon siya, pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Unya mipahilayo siya kanila sa gilay-on nga maabot sa paglabay og bato, ug miluhod siya ug nag-ampo. Kon buot ka, kuwaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot kon dili ang imo mo'y matuman. May anghel nga mitungha gikan sa langit ug miligon kaniya. Ug samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit, nag-ampo siya sa labi pang kamainiton. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dakong tulo sa dugo. Pamalandong. Sa atong kinabuhi, usahay mo abot ang panahon sa mga pagsulay ug mga kasakit nga mao'y makapatulo sa atong mga luha ug makapahuyang sa atong pagtuo. Ginoo, liguna kami. Kung mahimo, kuhaa kining kupa sa among pagduha-duha. Amahan, dili ang among kabubuton, kun dili ang imo mao'y matuman. Tudlo'y kami pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo dito sa tanaman sa Getsemani. Hatagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok og kalisang nga iyang giantos ni adtong mga taknaa. Sama kang Jesus, ang Diyos noong magtutudlo. Hinahanglan mo agi kita sa daghang mga pag-antos og mga pagsulay aron kita makasulod sa himaya. Pag-ampo. Ginoong Dios, among mahigugmaong amahan, sa panahon nga musangpit kami kanimo diha sa among mga kalisod, kaguol ug mga kasakit, hinumdumi kun giunsa usab sa imong anak sa pagtawag kanimo diha sa iyang kasakit ug kamatayon. Ayaw itugot nga magpadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan. Apan liguna kami diha sa pagtuo nga ikaw makita namo diha sa among mga kasakit, ingon man diha sa among mga kalipay. Ug nga ikaw nahigugma ka namo, pinaagi kaniya kinsa nagpakita ka namo sa imong gugma, si Jesucristo among Ginoo. Amen. Kaluyi kami, Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Amahan namo naas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihalatag ka namo karong adlawa. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karunog sa oras amung ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa pagbuog na miyanang dakong kalayo, inunua siya midaog, ug sa kamatayon nakabuog.
ka na kugi pa kita mo. Sa pagbog na miyanang dakong kalayo, inuno siya midaog, ug sa kamatayon nakabunto. Ikatulo nga estasyon. Si Jesus gihukman at ubangan sa labawng makagaga hukmanan. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Hesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud silay mahikaplagan bisag daghang tawo ang niadto ug nagsugilon og mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan may duha ka tawo nga miduol ug miingon. Kining tawhana nag-ingon, mahimo nako paguba sa templo sa Dios o pagpatindog niini sa tulo ka adlaw. Mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Hesus. Wala ka ba ikatubag nining sumbong bato kanimo? Apan wala mo tubag si Hesus. Busa ang pangulong pari miadto pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sultihi kami kung ikaw mao ba ang Mesiyas, ang anak sa tao nga maglingkod sa trono sa labing makagagawom sa tanan, ug muanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti ug miingon. Dakong pasipala, wala na kita magkinahanglag dugang pangmusaksi. Dini karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong hunahuna? Ug mitubag sila. Sadaan siya ug kinahanglan patyon. Pamalandong. Ang pagdayig sa mga buhat sa Dios usa kahiyas nga makapahiusa ka nato ngadto ni Kristo. Apan sukli ni ining hiyas sa pagdaig, ang kasina ug garbo maoy mihari sa kasing-kasing sa tawo. Ang katawhan nagadumili paghatag sa angay nga pagsimba ug pagdaig kang Hesukristo. Daghang mga panampalas ang gihimo batok sa iyang ngalan. Nahimo siyang biktima ug sakripisyo alang kanato. Pag-ampo. Ginoong Dios, gibuhat mo ang tao o gihatag mo kaniya ang espiritu sa kinabuhi. Apan, mitalikod siya kanimo ug nagpakasala. Niining panahon sa paghinulsol, mudangop kami sa imong kaluoy. Dada kami pagbalik ngadto sa kapasayloan. Tudlui kami ang katawhan nga gipatikan sa ngalan ni Kristo sa pagsunod sa iyang mga panig-ingnan. Hinaot-unta nga ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma, magbalhin sa kasilag ngadto sa paghigugma, sa kagubot ngadto sa kalinaw, sa kamatayon ngadto sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo,
Amen. Kaluyi kami, Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Amahan namo, anaas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalangitan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, upasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos kanimo, bulan ikaw sa mga babae na tanan, ug bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igapo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Oh,
ikaw'y sama ang gugma sa Diyos alam kanimo kinabuhi giula arun ka maluwa. Ikaupat nga estasyon. Si Jesus atubangan ni Pilato. Nagasimba og nagadayig kami kanimo o Kristo. Pagtungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Ug mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo, ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Imo ra ba gayud kining pangutana? O gisultihan ka ba sa uban? Mahitungod ka nako. Si Pilato mitubag. Hudiyo ba gud di ay ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari ka nako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong giharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong giharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makigaway unta, aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi, ang akong giharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini, nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nagingon ka nga hari ako. Tungod niini na tao og mianhi ako sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo, nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, mamati kanako. Ug mibalik pagula si Pilato, ug miingon sa mga Hudiyo. Si Pilato mitubag. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya, apan sumala sa inyong nabatasan. Buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit sa pagtubag kaniya. Dili siya! Si Barabas mayamong gusto! Si Barabas, usa katulisan. Pamalandong. Si Jesus midawat sa iyang kastigo sama sa usa ka maaghup nga nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. Gipili nila nga buhian si Barabas, puli kaniya. Giunsa man kita paghigugma ni Jesus? Iya kitang gihigugma pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka mahigugma sama kang Jesus, ihalad ang imong kaugalingon isip sakripisyo alang sa imong isig katawo. Pag-ampo. Ginoong Dios, mahigugmaong amahan, ang gugma sa imong anak nag-aghat kaniya sa pagdawat sa mga kasakitan diha sa krus. Aron kami makaambit sa himaya sa bag-ong kinabuhi. Buntuga ang among kahakog, ug himua kaming manggihatagon. Tabangi kami sa pagsagup sa kalibutan nga imong gihatag kanamo. Aron mabalhin ang kangitngit sa mga kasakitan, ngadto sa kinabuhi ug kalipay sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kaluwi kami Ginoo. Kaluwi kami Ginoo. Amahan namo, nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matag-adlaw,
ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igapo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sana tanim
ikalima nga estasyon. Si Jesus gilatos o gipurong-purungan sa tunog. Nagasimba og nagadayig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus og iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya ug sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudyo! Ug siya gipanagpa nila. Pamalandong. Tanawa si Jesus, usa ka tawo nga gihukman diha sa usa ka makauulaw nga kamatayon diha sa krus. Musunod kita kaniya kay si Kristo mao ang atong hari ug magmadaugon kita uban kaniya. Usa kini kakadaugan sa gugma batok sa daotan. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak ug pagpurong-purong kaniya sa mga tunok usa ka mithi sa pagpaubos. Sundon ta si Jesus diha sa iyang pagkamapaubsanon aron sa atong pagkamapahitason ug pagkamasigarbuhon. Iduko nato ang atong ulo diha sa paghinulsod sa atong mga kasalanan. Si Jesucristo nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya dinhi kanato aron kita mabuhi alang kaniya. Mao kini ang misteryo nga nagtultol kanato ngadto sa pagkatinuod sa mga pulong. Si Kristo nagpuyo dinhi kanato. Pag-ampo. Makagagahom nga Dios, ang imong anak nga si Jesucristo, nakadawat sa himaya pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon, ug diha sa pagkahimo niyang imong sulugoon, alang sa katawhan. Ang iyang gahom, mao ang gahom sa gugma, diin gihatag niya ang tibuok niyang kinabuhi, alang kanamo. Kini matinud-anon niyang gidawat, bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Apan gibayaw mo siya, ug himong Ginoo ug hari sa tanan. Itugot nga makaambit kami sa iyang pagkahari, diha sa among pagsunod sa iyang maalagarong gugma, isip bag-ong katawhan, ug magtutukod sa bag-ong kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi kaniya nga among hari ug Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Kaluwi kami, Ginoo. Kaluwi kami, Ginoo. Amahan namo, nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga digapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalo sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igapo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.
ikaunom nga estasyon. Si Jesus nagpasan sa iyang krus. Nagasimba og nagadayig kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug niabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kinig Golgota. Pamalandong. Sa tumang pagpailob, gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipasan niya kini ug misugod sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakat-on kita unsaon pagpasan sa atong tagsa-tagsa ka krus adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang mga lakang kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa Ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita ni ining mga pulunga. Kun may buot nga musunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Lucas 9:23. Pag-ampo. O Dios, among amahan, diha sa imong anak nga si Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palas-anon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat sibo sa iyang mga panig-ingnan. Tabangi nga sama kaniya, makapuyo kami alang sa uban, sa walay pagpaabot o ganti. Itugot nga maangkon namo ang iyang kinabuhi, hangtod nga dadun kami niya, nganha kanimo. Among Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Kaluyi kami, Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Gulahan ikaw sa mga babay nga tanan, ug gulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igapo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, naingon sa sinugdan, karunog sa gihapon, ug sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Sa Diyos ang aking buhay.
Ikapito nga istasyon. Si Simon taga Sirene mipasan sa krus ni Jesus. Nagasimba og nagadayig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Sirene nga nagpadulong sa syudad gikan sa Banika. Gidakop nila siya o gipapasan sa krus o gipasunod kang Jesus. Pamalandong.
ang tanan nagdumili pagpasan sa krus ni Jesus. Tungod ni ini, gipugos ni Simon Sireneo pagpasan sa krus. Sama ni Simon Sireneo, pasanon ta ang krus. Ang krus magsantos ka nato kay kini kinabuhi. Diha sa krus, anaa ang kinabuhi ug ang kaluwasan. Pag-ampo, Diyos among amahan, tabangi kami sa pagsunod sa panig-ingnan sa mapailubong pag-antos sa imong anak. Nangamuyo kami kanimo, hatagi kami sa grasya nga makatabang kami sa pagpasan sa iyang krus, diha sa paghupay namo sa kasakit ug kaguol sa among isig katawo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kaluyi kami, Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Amahan namo, nga naas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoaluwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak, sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Oh,
ikawalo nga estasyon. Gikatagbo ni Jesus ang mga babayi sa Jerusalem. Nagasimba og nagadayig kami kanimo o Kristo. Itumod sa imong santos na krus, itubos mo ang kalibutan. May dakong panon sa mga tao nga misunod kang Jesus, ug pipila kanila, mga babayi nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Unya milingi si Jesus kanila ug miingon, mga babayi sa Jerusalem, ayaw ninyo akong hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay moabot ang mga adlaw nga moingon ang mga tawo, bulahan ang mga babayi nga dili manganak, ug ang mga babayi nga wala makapanamkon, ug wala gayod makapasuso og bata. Mao kadtong panahuna nga ang mga tawo moingon sa mga bukid, pangatumpag kamo kanako, ug ngadto sa mga bungton, tabuni kami. Kay kun kini mga butanga gibuhat sa lunhaw pa ang kahoy, kung sakay may tabo, kung kini, laya na. Pamalandong. Sa dinhi pa si Jesus sa kalibutan, daghan ang nibabag sa iyang mga binuhatan. Ang mga Hudeyo, ang mga matutudlo sa balaod, ang mga Pariseo, ang iyang mga kaaway. Apan sa takna gayud kanus-a daghan ang nanupak sa iyang mga kaluluwas nga mensahe. Diay usa ka pundok sa mga katawhan nga naghimo og mga pagbayad sa sala. Nagpakitag tumang paghigugma nga nakahupay sa iyang kasing-kasing. Diha si Maria, ang iyang santos nga inahan ug ang mga balaang nga babayi sa Ebanghelyo. Ngadto sa mga balaang babayi, diha sa dalan sa Kalbaryo, miingon si Jesus, ayaw paghilak alang kanako. Hilaki hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Dinhi atong tan-aon ang kamanggiluyon ni Jesus, nga bisan nag-anto sa labing pait nga kasakit, may panahon pa siya paghuna-huna o paghatag o paglaom sa mga masulubon. Pag-ampo. Ginoong Diyos, makagagahom nga amahan, na sinati namo ang imong mamugnaong gahom sa panahon nga makigtagbo kami ni Jesus. Tabangi nga makaila kami kaniya diha sa among kinabuhi ug makabuhat sama sa iyang gibuhat. Itugot nga makatabang kami sa mga tawo nga nagkinahanglan sa among panabang aron mahibalik diha kanila ang paglaom nga maoy makapabuhi sa ilang pagtuo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa imong bugtong anak si Jesucristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Kaluyi kami Ginoo. Kaluyi kami Ginoo. Amahan namo anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Upasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, linunoaluwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan,
ug gulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igapo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ngayon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Oh,
ikasiyam nga istasyon. Si Jesus gilangkatan sa iyang sapot o gilansang sa krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Tapos si Jesus gikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Ikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat. Usa ka bahin matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kini gisiun. Maglipa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Alas 9 kadto sa buntag sa ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini. Ang hari sa mga Hudiyo. May duha usab katulisan nga ilang gilansang sa mga krus uban ni Jesus. Ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Pamalandong. Giunsa kita paghigugma ni Jesus. Iya kitang gihigugma pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang pagbahin-bahin sa iyang sapot maoy tataw nga timaan sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kun buot ka nga may sama ni Jesus sa paghigugma, ihalad ang imong kaugalingon ingog sakripisyo alang sa imong isigkatawo. Mao kini ang tataw nga timaan nga ikaw migahin sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Kinahanglan nga maysama kita ni Kristo. Ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Kini ang labing hingpit nga paagi ug malaumon kitang musunod niini aron maysama ang atong hunahuna kabubuton ug kasing-kasing ni Jesus. Magampo kita nga si Jesus Kristo mupuyo dinhi kanato. Pagampo. Maluluyong Amahan, gihigugma mo ang taong manggihatagon kinsa mohatag sa iyang kaugalingon sama sa paghatag mo kanamo sa imong kaugalingon diha sa larawan sa imong anak nga si Jesus. Ihatag kanamo ang matuod nga pagkakabos sa kasing-kasing aron makakat-on usab kami sa pagtugyan sa among kaugalingon diha sa imong mga kamot ug pagahin sa bisan unsa nga ania kanamo ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan. Himuwa kini nga sakripisyo nga among ihalad kanimo uban ni Jesu Kristo nga among Ginoo. Amen. Kaluyi kami Ginoo. Kaluyi kami Ginoo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo nang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, wala ni ikaw sa mga babaeng tanan,
ubulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya isamahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, naingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Thank you.
ikanapulo nga estasyon. Si Jesus nagbitay sa krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Unya, ang usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon o kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba na mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus. Jesus, hinumlumiintaw nako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Pamalandong. Ginoong Hesukristo diha sa krus, nagbitay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw nga naghigugma kanamo kay sa among paghigugma kanimo. Kay mibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among kasalanan. Magpaubos kita ug magbaton sa pagtuo. Pagtuo nga makakita kita ug usa ka higala nga mudala kanato ngadto sa kaluwasan. Aduna untay usa nga kanunay anaa. Kinsa kanunayng uban kanato? Si Jesus ang atong kauban diha sa atong paglawig sa kinabuhi. Ang kawatan diha sa krus nakakita og higala nga midala kaniya sa kaluwasan. Sama sa mahinulsulong kawatan, mangayo kita og kaluoy nga makapasaylo ni Kristo ang atong mga sala. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, gikawas mo ang mahinulsulong kawatan gikan sa pag-antos sa krus ug gidala mo ngadto sa kalipay sa imong gingharian. Sa adlaw sa among kamatayon, o Ginoo, mamatay unta kami diha sa imong grasya. Mamatay unta kami diha sa imong gugma. Mamatay unta kami diha sa imong kabubuton, ug manghinaot kami nga imo kaming dadon agi sa pultahan sa langit, aron among maangkon ang kalipay nga way katapusan sa imong gingharian. Ikaw nga nagpuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Kaluyi kami, Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Amahan namo, nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Ginunualuwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.
para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa kanino man, tayo ay magdadala ng balita ng kaligtasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Sabay ng mag-aawitan ang mga bansa, tayo'y tinuring ng Panginoon bilang mga anak. Tayong lahat ay may pananagutan sa pananagutan sa isa.
sabay ng mag-aawitan ang mga bansa. Tayo'y tinuring ng Panginoon bilang mga anak. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinibon ng Diyos na kapitbahay. Ikanapulog usa nga estasyon. Si Maria diha sa tiilan sa krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Itungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, niingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya, niingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Pamalandong. Sa dihang naghingutas na si Jesus dito sa krus, gihatag niya kanato si Maria ingon nga atong inahan. Kining langit mong inahan, may dakong pagtagad sa matag kalag. Gipili ni Jesus si Maria aron maiyang inahan. Ug mibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan. Ang labing pinili nga binuhat, walay buling sa sala ug ulay.
Si Maria mao'y atong espirituhanong inahan. Nagatabang siya kanato labina sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himua nga tungod sa imong gamhanang panabang, dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus. Pagpakita nga ikaw ang among inahan, ug uban sa grasya sa Dios. Maningkamot kami kanunay pagpakita nga kami imong mga anak. Pag-ampo, Dios among amahan, sa naghingutas si Jesus dito sa krus, si Maria Santissima, iyang inahan, miunong kaniya umiambit sa iyang mga pag-antos. Hinaot nga kaming mga sinagop nga anak ni Maria, mahiusa uban ni Kristo diha sa iyang pag-antos ug kamatayon, ug makaambit sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Siya nga nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kaluwi kami, Ginoo. Kaluwi kami, Ginoo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babay nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, naingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Father, forgive them. For they know not what they do. Your son. Here's your mother. Here's your mother.
servant of the Lord. Let what you have said have happened to me. Father, into thy hands I commend my spirit. Cleanse me from my sin. Restore to me the joy of your salvation. Ikanapulog duha nga estasyon. Ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Itungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Human ni ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo
ug iisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, "Natapos na." Ug miduko siya ug namatay. Pamalandong. Magampo kita ngadto sa Ginoong Hesukristo nga pinaagi sa iyang maluluyon ug balaan nga kasing-kasing. Madala niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Ug kun iisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanan nga rikanako mismo. Juan 12:32. Gikan sa krus, diin kita nakakaplag ug kaluwasan. Gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Gihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag. Karon, tuan na siya sa langit. Nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, maoy iyang himaya ug kadaugan. Buot siya nga muhimo ug usa ka piniling panon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo ug pinaagi sa iyang krus. Ang tunhaing gingharian nga iyang ipakita sa amahan ingon nga iyang ganti ug himaya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagpakamatay ka ug giula mo ang imong dugo aron kami mabuhi ug takos nga mahigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha ka sa pan ug bino isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon nga among kalanon ug ilimnon. Ug itudluan mo kami sa paghigugma ug pag-alagad sama sa imong gibuhat. Pakiguban ka namo ug tabangi kami pagsaksi kanimo aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Kaluyi kami Ginoo. Kaluyi kami Ginoo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo a kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.
mercy on me, O God, and your goodness. Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. Restore to me the joy of your salvation. Mercy on me, O God, and your goodness. Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. Restore to me the joy of your salvation. Ikanapulog tulo nga estasyon. Ang paglubong kang Jesus. Nagasimba og nagadayig kami kanimo, O Kristo. Pagtungod sa imong santos na krus, itubos mo ang kalibutan. Sa pagkasalumsum na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea. Nga ginganlag Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Niadto siya kang Pilato, ug ipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa, gikuha kini ni Jose, ug giputos niya sa usa ka bagong habol nga lino, ug gipahimutang sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan ug nilakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria
naglingko didto nga nagtan-aw atubang sa lubnganan. Pamalandong. Tanawa ang gugma sa Ginoo, ang iyang gugma alang kanato. Hinahanglan, mahigugma usab kita sa atong langitnong amahan, sama sa paghigugma nga gipakita ni Hesukristo. Angayan kitang mahigugma sama sa paghigugma ni Kristo sa atong isigkatawo, bisan hangtod gayud sa paghalad sa iyang kinabuhi alang kanila. Dunay usa ka matang sa gugma nga naglangkob sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubo kini hangtod nga maabot ang hingpit nga pagkahiusa kang Kristo Jesus. Pag-ampo. Makagagahom ugway kinutubang Dios, ang imong bugtong anak mikunsad ngadto sa mga minatay ug nabanhaw sa himaya. Sa imong kaayo banhawa kaming imong mga katawhan nga gilubong uban ni Kristo diha sa bunyag, aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan sa langit. Kaniya nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Kaluhi kami, Ginoo. Kaluhi kami, Ginoo. Amahan namo nga naas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igapo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, o sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.
Ikanapulog-upat nga estasyon. Ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba og nagadayig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos na krus, itubos mo ang kalibutan. Tapos sa adlaw nga igpahulay, sa pagbanagbanag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang lain pang Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya, kalit dahi kusog nga linog, ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway, ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok, ug nahunong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babay. Ayaw kamu kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamu kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo ug tan-awa ang dapit nga gilubngan. Ug unya adto adayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanaw siya. Ug karon naguna siya kaninyo ngadto sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok. Apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon. Ang kalinaw maguban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil. Ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila. Ayaw kamo kahadlok. Adtoa ang akong mga igsuon ug paadtoa sa Galilea ug didto makita nila ako. Kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. 1 Corinthians 15, versikulo 14. Pamalandong. Mamalandong kita kang Jesus, ang nabanhaw nga Kristo. Ania ang atong kinabuhi. Sama kang Jesus ang Diyos nung matutudlo. Naglakaw kita latas sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay. Aron mudangat sa himaya. Dili ba di ay gikinahanglan man nga si Jesus mo antos ug pinaagi sa iyang pag-antos musulod ngadto sa himaya? Ang dalan padulong sa langit sama sa dalan sa Kalbaryo diin didto namatay si Jesus. Apan mibangon siya ug migula gikan sa iyang lubnganan nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Pag-ampo. Dios sa kinabuhi ug gugma. Nalipay kami karon tungod kay si Jesus na banhaw. Ug nagasugod siya pagbanhaw kanamo diha sa pagbunyag. Padayon na dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang kalipay ug gugma sama nga nag-alagad kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Itugot nga ang imong espiritu maghimo kanamong gawas nun sa pagdalag paglaom ug hustisya. Ngadto sa tanan nga naa sa among palibot.
Hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang among nabanhaw nga Ginoo. Kinsa nagapuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Kaluwi kami, Ginoo. Kaluwi kami, Ginoo. Amahan namo, anaas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoaluwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Thank you.
nining mong adlaw sa Biyernes Santo, aduna kita hamubo nga pagpahigayon sa exhortation nining atong gihimo nga pagpamalandong subay sa tradisyon sa katawhan sa Israel sa matag tinuig nga kasaulugan sa Pasko usa ka nating karnero ang pagapatyon o gihalad ngadto sa Ginoo isip hulip ubayad sa sala sa katawhan. Karong tuig 2024, makapangutana kita hain naman ang karnero. Si Juan Bautista mingon, tanawa ang kordero sa Dios. Tanawa si Jesus. Siya nagawagtang sa sala sa kalibutan. Tanawa siya nga namatay sa krus. O kini ang hinungdan kung ano kitang misaulog nining gitawag nato Biyernes Santo. Biyernes gitawag nato na Santos o Good Friday. E diya sa kamatayon ni Kristo na hingpit ang halad nga kordero. Si San Pablo mingon kay si Kristo ang nating karnero sa pangilin sa pagsaylo. Gikahalad na. 1 Corinto 5:7. Ang kamatayon mao ang katapusang kaaway nga pagabuntugon. 1 Corinto 15:26. Sa pagkatinuod sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi ngadto sa Amahan sa iyang espiritu sa singgit sa katumanan sa iyang misyon. Dito sa krus mao ang iyang katapusang buhat sa paghigugma. Ang pagtugyan. Papamalandungan nato nga siya usa ka sulundon nga anak. Ang iyang kaugalingong paghalad uban ngadto sa Amahan, ang tuburan sa tanang gugma. Diya sa iyang hinahanaling kamatayon, misalig siya kaniya ang tag-iya ug maghahatag sa kinabuhi. Dito sa katapusang adlaw, atong makita kining langit nung karnero, magahukman o maghukom ka nato. Dito ipakita niya ang iyang mga samad sama sa iyang pagkita kang kan Tomas. Samad sa iyang kamot na miapod-apod o pangadto sa mga gigutom. Kamot nga naningkamot sa pag-uma aron makakaon ang pamilya. Kamot nga maghihuna-hunaon alang sa kalambuan sa kiniyahan o katilingban. Kamot nga manggihatagon ngadto sa mga kabus o walay ikabalos. Kamot nga miamuma sa mga kabataan, pag-alagad o pagtudlo kanila. Mihapla sa mga masakiton. Samdang kamot nga mitabang sa pagkabut o hustisya alang sa mga inosente. Mga samdang tiil nga nangita o pangabuhian, tiil nga nagpunay, nagabaktas aron pagsangyaw sa iyang pulong o pagmugna o katilingban. Mga samdang mga kasing-kasing nga may batay o kalisdanan sa uban. Samdang kasing-kasing na sa kalumu nagahupay niya itong anaa sa kaguulog kahadlok. Samdang kasing-kasing na mapausanong nangayog pasaylo o may padangat o pasaylo. Sa katupusang adlaw, si Jesus huganti usab kanimo sa maong pulong nga iyang gibungat kang Tomas. Ibutang ang imong kamot sa akong kilid. Tuo o ayaw na pagduha-duha. Kitang tanan, pagahukma ni ining mga samad. Sa katapusang adlaw siya muingon, ipakita ka na ko ang imong kamot. Ipakita ka na ko ang imong tiil. Ipakita ka na ko ang imong kilid. Samdan ba kini sa paghigugma sa uban? Samdan ba kini sa kaluoy? Mga igsuon, higugmaa ang inyong mga samad.
samad sa paghigugma. Higugma unta ang mga samad sa atong Ginoo, pinaagi sa pagpasalamat. Ug pagtubag sa iyang paghigugma, pinaagi sa pagbasol sa atong mga sala. Muduol kita sa iyang grasya sa pasaylo, diha sa sakramentiyamot, sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayong buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo na atong Dios. Manindog ang tanan, ang katapusang pag-ampo. Ginoo, among gisubay ang imong mahal nga dalan padulong sa Kalbaryo. Among gipamalandungan ang mga nahitabo diha sa imong paglakaw padulong sa bukid sa imong kamatayon. Among gisinati unsa ang imong kalisod ug pag-antos niadtong mga panahuna. Apan sa pikas nga bahin, amo usab nga gibati ang imong kadaugan diha sa imong pagkabanhaw. Sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi karon, daw nagasubay usab kami sa among kaugalingong dalan padulong sa Kalbaryo. Daghan ang among mga panghitabo karon sa among palibot, kasupak kayo sa kabubuton sa Dios. Daghan ang mubabag sa among mga pagpaningkamot, taunta maghari ang Dios diha sa among katilingban. Ang among pagsubay, duyog kanimo sa misteryo sa imong mapait nga kasakitan ug kamatayon. Nakahatag ka namog paglaom, kay nasayod kami sa lingtunganay sa among paningkamot na mao ang kaymayaan. Apan tungod sa among tawhanong kahuyang, nagasangpit kami kanimo kanunay sa nga imo kaming ligunon. Amumahon ug dasigon ay nasayod kami nga kun wala ka na o wala ka kanamo, dili gayud namo maangkon ang kinatibuk ang kaluwasan na maoy pangandoy sa imong katawhan. Itugot Ginoo na mahimo gayud kaming takos sa imong paghigugma. Kanamo, pinaagi sa among paghigugma ug pag-alagad sa usag-usa. Kay diha lamang niini nga paagi na mutubo ang among pagpakigsuod kanimo. Dagang salamat sa mga grasya ug panalangin nga imong gihatag kanamo sa among kinabuhi. Dagang salamat sa mga posibilidad na makabuot namo ang usa ka gawas nun ug malambuong kinabuhi uban kanimo. Dagang salamat sa gasa sa matuod nga kaluwasan ug kabanhawan sa kinabuhi nga imong gihimong posible alang kanamo. Amen. Ginoo manaka ninyo ug manalangin kaniyo ang Dios nga magagahom sa tanan ang amahan ug anak ug Espiritu Santo.